Magtuwa ta karon panyudto na to ni. So manis dato karon tulingan moro ni lamas natay gold dari nga na nang lamas ato pero natay gold. So ato na ning butang atong gold di aring init. So waton na nato ng bukal. So matik. So kung ingana na ganina ato na nang ibutang atong isda. Oh yeah. Oh yeah. Ano diya? Tanga to nag-isda. Oh, mabukawon. Ito na mo siya nagmubukal. So kana bukal na. Dali mo siya maluto. Quick taste na yun. Oh, goods. Butang na to ng ulubate diha. Kinawat sa silingan. Ito yung kamunggay. Okay. Daog. Sumaw na itong tinuwa. Ay, malunggay. Uhu. Yummy. Delicious. Okay, thank you. Ngaunta ninyo mga amigo.